Di, kita anong bagong sex na silingan ito dia? Ang gwapa? Kanang gwapa dia ba? Naklasa ko pa, galaw daw. Gagi ka. May mga asawa o, gagi ka. Di, play chicks ba? Inarigals ko. Sige, inahin na. Inarigals ko. Sige na, inahin na. Patuloy sa. Happy New Year sa inyong tanan. Sa tanang wala yung mga uyab atong 2022, ayaw mo kabahala ka. Maningka mo ta, karong 2023, di ta makapagugag paglaom. Kaya karong 2023, Wala gyapon kay uya. si Basti, mani oh. Basti! Hoy, ano? Natulog man ka! Ay! Kapten, sakit ako yan. Nadaot. Nagkinaon sa bisag unsa tong New Year o Pasko ba? Bisag unsa rin mong gikaon, no? Wala. Oh. Sige ba, no? Mauna na. Taka-takag kaon. Nakakaon man gani ko. Naibangag. Huy! Bata pa kay kaglawgaw. Salita. Donut na. Aw. Lang, unsay wish nimo kang Basti? Padayon ang pagkabuutan. Salamat, mama ka. Isa pa yan. Dili pera si mong bana. Utang na matulog. Sa among mga followers, daghang salamat. Salamat. Hey! Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year sa inyong tanan sa mga followers. Salamat sa nag sa isa ka tuig na mong mga na-appreciate ninyo ang among mga joke. Daghang salamat sa inyong tanan. Ano si sultin niyo, te? Followers. Followers. Daghang salamat, eh. Salamat. Magpadayon gyapon mi. Magpadayon. Gyapon mi sa paglingaw kaninyo. Labi na ang mga OFW, ina. Labi na Labi na. ang mga OFW. Opital. Oh. Libog ko ba? Isog ra kay ko ba? Gusto ko may mga talawan. Talawan? Unsay buhaton na na? Sayang na kayong skipping anak. Kabalo ka? Oo. Unsa man? Inog kape. Kape nga naman. Para ma-reviews ka. Di. Dalawa na ka. Te, Oh. nakoy pangutanan nimo, te. Kung among gisakyan nga barko ni Mama Maka malunod, kinsay una nimong luwason? Si mama ka. Dili ako. Si Mama Maka imong luwason? Ngano man? Matag man chikulit. Ay sus chocolate. Alaina ay kauban ta sa TikTok niya si Mama Maka imong luwason ug una. Yan po, rana mo ang kalag. Rondon, nala na mo gasol. Agasol? Oh, Nana bago. May pa mi. Kumo wala. may gasol oy. Si gasol. Abuhan, gasolbong ang aso. Hey guys! Welcome to Balag. Nanapan na nila. Tignan na. Sige.
Kayo na. Do. Bago kang ligo. Oh. Tinuod, wala kay baho. Oh. Pero imong lubot na ni maho. Karpod. Yung sa ka, wala na kay klaro tawhana. Sa una, malaki kay ka. Puro karon. Magsuot pa kag bra.